Salamat kayo nga kay giatiman ako nimo. Siyempre, atimanon ta jud kami kay balangga tagod ka. Dili ko gusto nga mapasagdan ka pare sa una. Mao nga timanon ta ka. Salamat kayo, ma. Unsa man lang iyong drama-drama dia? Hala, ubog na po si Papa, ma. Unsa man ang nagwamay kanon? Sa trabaho ni. Unsa man ang nagpuyaw ng balaya? Way mga pulos. Pag-uli na to, way pagkaon. Way mga inunda nagpuyaw dre. Wa na, ma. Nagmaoy na si Papa. Biasa kami kay na ko imong papa. Usa man bay, mao man ka. Ikaw may way pulos, mauli ra ka gubog. Di na ko kagwanta sa imong batasan, wa kay gamit. Wa kay katabang ani nga pamilya. Ang imong kwarta igora sa imong bisyo. Wa kay pulos. Ma! Pa! Tama na! Dili ako kagwanta ng imong amahan ni. Mulakaw na ko aning balaya. Asa man ka, ma? Dala lagi ka bag. Saylo ako mi, kinahanglan na jud kang biyaan. Ano man, ma? Mo-abroad na ko mi. Iba nang saan ka, ma? Kadi na ko ni mo biyaan. Nya karon, mo-abroad ka. Akong siya naman ko ni ma. Buhaton ko ni mi para sa imong kaugmaon. Masaylo ako mi. Kailangan akong isakripisyo ang tanan para sa imong kaugmaon.